the style? Pagdumot style! Timan ilang kini. Ngay abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan mong malibuton. Palami style. Ipayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Ipaya ko. Kasilag style. Gigasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto makita ang laki pag imong nino. Lisod nagpapalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nasulat naman sa lapyahan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the style? Gidalit sa Ariman Production Center. What's the style? Ako si Johnny, ginaingon. Wa ko'y plano nga makasaha sa akong asawa. Apan ganun nakita pa magyuta pagbalik. Ngano man. Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi nga dili na ko mahimong mahikalimtan. Mao ba pa? Mag-reunion tang mga parintis sunduan? Oh, Johnny. Mangitatag dindot nga beach. Ato ta mag-reunion. Unya pa, si Gawfredo ba? Tuan po yung Manila, sugad tuwa dito na narbaho. Uli po to siya? Uy, uli ito siya. Kay, gimingaw na sa siya nato nga iyang mga kaliwa. Oh, mayo noon. Suod ba kayo na ko ng igagawa? Oh, kailangan mo itong imong pangupaw. Unya, kalit yung kaguol ng imong naong. Noong sumuna. Naong guol man na. Nahinumdum lang ko sa una na kong uyab pa. Si Jessa ba? Nagisgot mangguta ni Agaw Predo nga tuwas Manila. Nahinumdum kong Jessa nga nilarga og Manila pod. Unya, wala mo balik kay nagauyab sa Manila. Dito, naminyo sila yung laki. Muna'y pagaing nun nga diligid ka mo ang gilatid sa kahitas ano nga magkadayon. Busa, papasa na siya imong nahuna, oy. Day, ang mutukan sa akong isulti. Ha? Mga tutag Cebu. Ha? Kay reunion ta dito sa inyong mga kaliwat. Mga tota? Tugay na kitang wanang kanto Cebu, oy. Kay yung bayo pabaya taon ko nga milarga dinis Maynila taon. Ako yung taga-Talisay yun hinoon ko. Pero doon ako uyab ka ni Anto nga taga-Poblacion Parto. Poblacion Parto? Di Badayos? O, dili, uy. Kalaruan, ha? Kuyog kang tanan sa Cebu. Dalho na to atong duha ka anak. Ato lang talaho sa amo, ha? Ha? Sa Dumlog Talisay. Sige. Di lang ta mo star sa inyo sa Poblacion Parto dong. Dumlog? Okay raman sa amo, sa Dumlog Talisay. Okay raman sa amo, good kay dako man migpahay dito. Unya, si mama raman ako ang nagpuyo kuno dito. Kay naminyo naman ang duhan ako ka mga igsoong babay. O gidaman sa ilang mga bana. Sige. Adto talahos Dumlog, ha? Talisay. Pagkahuman, kuyugi ko sa reunion, ha? Ibili lang una natong duha na tok anak si mama. Perting katugas doon na tok anak ay... Alam, ikaw. Ikaw sa man. Madani mo din is barko, ha? Dinadatag ka usa din sa barko. Kaya na Tanan, to ta si Arna. Saba diha. Natukan ko di mangul sa kay. Bitaw, luog na diha. Ini katuog ni mo, inigdunggo na to sa buntag na. Dili kay ka maluya. Sige dong, matog ko.
Sige. Kaya matuog lang sad ko, ha? Suloob lang ang malong. Pag malong Manguot lang. ka? Hindi ko manguot ka. Wah, ako lang yung tapin-an tawag. Tingaling mo dagan, eh. Bugduha pa ba yan? Sabaw, katug na, Ay, Sud sa daghang katuikan gid ko nga mibiya sa Cebu. Ug karon pa ko mabalik. Kumusta na ka siya? Kumusta na ka ang akong unang uyab dito? Nga mo ka virgin gid ako. Kumusta na ka si June? Unsa, Patuldo? Tuwa laho si Agaw Pedro sabay sa iyang asawa sa Dumlog Talisay? Oo. Mula sa lang kuno sila sa sunod semana sa beach nga ato ipaygayon ang reunion. Gusto na ako makikita ni Agaw Pedro da. Pero, tuwa man din siya sa laho sa gipuyan sa iyang asawa sa Dumlog. Dong, Johnny. Manapogligo, Dong. Uy, hala, ang imo asawa dong ay. Nagtapis na tuwalya, gikan naligo sa... Uy, niwang mo din ang asawa mo eh. Kanang nga nagdi mo niwang pa. Hilig mo kayo nagjerjer. Kana kay bagkong ligo, magpajerjer na po na. Dahan yun sa mapajerjer ni mo. Kay super masukay kag gidakon ng imo eh, taon. Nak, kanagong imo. Kibaw na ko ni ana eh. Nga naman? Sa imo gidakon. Ano lagi? Imo ba? Kibaw ko ana. Nga lagi? Nakita mo ko na sa una. Kamay pagkita na. Uy, nila pa. Gikamay na ko sa akong asawa, oh. Pasunod ko niya sa sud sa mong kwarto. Ay, wanay lain na nahalala. Atuwa na yun. Mintas wa pa nakaihi. Atuwa na yun, Jun. Hinoon pa. Lihok ko sa gana na kurunda. Sige po eh. Ayaw sa nako akong asawa. Dili pa makakamauli. Tanaon sa TV diha. Or tanaon sa namo dire. Sige. Sige, ko ba? Na may pang akong anak. Kay milihok ng gana sa sex. Doon na may asawa na yung majerjer. Ako ataw na, wag yun. Kano siya pamantang ko anim kami maminyo eh. Gusab. Lamian pa sa rin i-jerjer eh. Sana naman ka diha. Duta pa sa iba na eh. Tarzan! Ay. Tulog magyuta ka raw nag-sex, ha? Sabad ya, uy. Ay. Bili pa kinako ni Madong, uy. Pagka may gamay lang ng imo ay, pero... Kawo. Nerger kay ka, uy. Sunod, ako ni pakapinag-slime. Pero sumpay. Sumpay na ako, probida. Tana ko ni mo dahil. Okay na ka. Ano ang tapuyo si Buba, ha? Okay na ka? Oo pa, sige. Mangundang na lang ta sa tong trabaho dito sa Manila. Oo, nanabon dito si Buno, anil na tapuyo. Unsam nito mo gingon, di ba? Anal lang tapuyo si Bu, anil tapuyo dire. Nasayop day ka. Anhi. Anita? Sige. Okay na ka? Mangundang na lang ta sa trabaho dito sa Manila. Og ang ipabaw na to sa kompanya nga atong gitrabahuan, atong inegosyo din sa Cebu. Magtinda ko og sari-sari store. Ay, porbida, no? Sige. Ano lang tao niya? Mangita tag trabaho din sa Cebu, ha? Magtabang ko niya, tas agaw na ko. Juni! Mauli suod ako igagaw, Juni. Mga nang patabang ta magkasutang trabaho din sa Cebu. Maunya na ako isulti niya karon reunion pipilakadlaw. Sultihan ako siya. Ubay gid sa tagkaliwat nga nag-reunion no. Bitaw pa. Na ito ay. Aligre kayong uban nga naligo sa dagat. Dong Johnny. Balik na, Dong. Sus. Ligo na ta, dakop-dakop Uy. ta. Ang madakpan, hangkan ha. Ay.
Sus, ni asawa ni mo eh. Anak kaparay ko ng yung taon ni mo. Doon anak, bastilan. Bisa nagniwang na. Wangkig kayo. Sige na pagpajid. Karoon ng tataod. Gumaligo de Dalia. Pabuton sa nagakong gigagawa. Ang espredo. Ba siyang asawa? Sige dong, mapaabot ko ha. Kaya magdakop-dakop ta ha. Sige, day. Anak, sige magdakop-dakop. Halala. Yan na sila eh. Yo! Si Pilyo ko siyang... Kuno? Si Agaw! Iyan ang asawa tingali. Yo, tudlo! Tudlo ko. Aw, tudlo di ay! Pida na sa'yo. Yo, tudlo! Oh, Gabrido! Go! Hala! Uy, hala. Ano ba ba yung kuyog? Yo, tudlo! Si Jisa ka na. Ang kanina kong uyab. Siya di ay naasawa sa akong gagaw. Lalo ka daw! Salamat, Jess. Kay nagkaguyo kita karon nga wa mahibaw nga ito mga pares. Ang tinuod. Grabe sa pangipati na akong kalipay nga nagkakuyog na gano'n. Kikimingaw na sa kay ko ni mo, Johnny. Kitakaw din mo sa kumpana. Dahil laki mo kapilito. Oo. Kay ang amo mang mama o papa igsuon. Kung pakamulagag Manila. Kita untay nagkadayon ron. Ay, nagmahay bitaw kong milarga ko eh. Kuwang manggod ko sa kalipay sa kumpana, ibabaw sa kama. Gamay man kay niyo eh. Agaw man ta mo, dako lagi ng imo. Manang gimingaw kong limo. Kaswerte si imong nasawa eh. Nakabanaw, dako ang nagtaas pag yun. Ay, doon lang tas motel. Ningawa na ako nimo eh. Magtagbang gigunibog kaon karon sa mga. Magtagpawit ko rin ang kaon sa imo. Gimingaw lang kay ko sa imo, Joy. Isa na kaagin na mag-anak pero cute paghihapon. Kakyo. Hindi ko si Mang Tilagas kayo. Kakiwag. Ay, Johnny. Ganun din man ikaw akong nabana. Uy, ay. Atali piyang imo sabi. Uday. Pagunita ko. Uday kadali. Ubuan sa nakakubig. Naraday ko. Adang, uy. Kadako kita ng imo, uy. Magid nay naka-virgin ako. Pagunita ko ng maayaw, be. Piskig kay ka, ha? Ikaw ba? Ay, dadako ni mo. Ang kakalam yun ay. Hindi naman kanta. Namiipid kayo. Plaster na kumita. Ipasok na nabi. Ang iyong hindi na ako. Kipin ako na. Ako nagminayo na. Kinig. Akawag kita imo. Muna ko itanyawan sa imo. Kimutuwad sa ako. Ganahan ka na mo. Kaya mas lami pa ka sa kong asawa ng Argentinol. May nahitabo yun na mo pagbalik sa kanikang uyab nga muli karon ang naasawa sa akong igagaw. Human sa nahitabo, nagkabalik yun ang among relasyon sa tinago-tago nga paagi. Mga mga kasama ang kaagi ni June, dinining tulumanon. What's the style? Nagkabalik yun ang relasyon style. Kini mong sugilanon gisuwat ni Jay Badayos dalit sa RMN Drama.